Guys, sa oras ron, it's already 11 o'clock. Magsundo mi kay Rainoa, baguman. Mga ano itong yang, anong na to kung sa kalami ilang pagkaon nito. Hi, my name is Rohan. So, magsundo sa misa amo ang Ate Rainoa sa school kay 11:30 sila karon kay half day lang sila. Kaya na sila program. So, let's go. Let's go! Hapak guys, hapak. Marami karon sa SM. Padulong may sa Tongyang. Naguna na sila dito. Kami ni Dodong. Dahil lang may kay nalimtan ang kamera. Wala may video dito. Wala tayo ko ano. Tayo video sa itong foods. Nagkay kapoy. Ihangat ko da. So karon dala sa kong carrier. Kay carrier na ko si Dodong. Dala may carrier. Hi guys. Nanami karon sa Tongyang. Ding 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 ding. Ba. Ay tawag ani sweet pie with orange mayonnaise. My drink is like green leafy whatever, green leafy cucumber. Space this. Here we go. Sa isaw na to tilaw tanan. Unlimited bitaw dari. Ini siya bay mula ni siya kuan bay dahon. Yung squid ni siya, squid. Sa may masante ni mo bay. Lami o barato. Barato. Instead na 700, 350 na lang. Less 40%. Less make 40%. Naku, laki ng discount ko yun. Nakakat-cut ka na, naka-discount pa ka. Ano ah? Karon guys, ako ang tilawan ang fried tofu with Korean style sauce. Let's taste this. Gusto na to siya o kinilaw sauce kung lamig mo. Magnifico! Ano siya? Ay. Ito na niya. Rice na. Tangdong. Kuha na siya, pork ribs, tausi lug. Tausi. So, practice ko chopstick kung kabalo ko. Let's try this. Kana siya kung bagong drinks lemon tea. Usog na mga ko. Usog.
para sa inyo ni. Mm. Mm. Ami. Ay, andong. Gamit ba? Ano yung tilawan sunod? Mga amin nila, kanay, pasingan mo yung gamit. Makoy man to si Dodong ganina. Kaya gutom. Ato siyang mama. Na, busog ni. Sa murang halaga na busog ni. Sosyal, sosyal. Sosyalan. Gamit. Kuman ganin yung kaon gani, ayun yung kanimo pag dessert. Pasok pag dessert, na mga cake dito, may klase, na kakanin. So, ang style ganin nyo, pag-aantang mo tips, style ganin nyo, pag magkaon ganin mo buffet, ayaw yung bugmukkaw mga carbs, para di mabukatan yung tiyan, di mo mabusog dayon. Ayaw mo pagkaon og rice, ninyo manang ginagmay lang kung ginakuha, kaya para matilawan mo tanan foods dari. Ano na ang mas maayo. So, ginagmay lang para imong tiyan dili mabuhurot. At least matilawan ninyo tanan mga foods. Ito. Manamig kaon sa tungyang karon. Amo na pong kaono. Be, doon na lang na to na. Karon ang amang kaono na po durian. Daghang kang durian. Kami sa durian at kami sa durian. Charang. Ara ang durian. Durian. Ni kaayo. Sige, pilawin na be. Tilawan na ni Noah, lamig kaayo. Lamig kay na bay, lamig kay na soft drinks bay. Mana durian sa Davao. Suroy mo dali sa Davao karon kay Padayawan na. Ano durian? Nek kaayo. Kurang. Gikan sa kaon. Tingnan mo. Gikan sa mong gikaon, ay gikan sa ay sus lagot. Ay. Sudto ko balo magstorya dito ko balo mag create of conversation. Kan may sa kuan, tas kanin kaon gyapon. Kan may sa tongyang, sa tongyang, gikan may sa durian, sa durian, kaon mais. Nang katapos ang kain to. Anli na dis.